Cái đồ này thì không xong rồi. Đây cái bị quên đấy. Aswara di lulian. Oh, lulian. Lulian. Kok mahitasan lagi na lulian. Until don't know. Because dam lo na. So daga sila sa kabuga. Dati mo vehicle vedo sila to kinauli din. Ilay dampuy. Dati mo yung mamaya. Sari sa mga ito. Gas ko luming hindi minansiya de wala ini. Aping iro aso ini ko ni. Wala yun eh, mo. Vet Manila. Ya, vet Manila. Say ka dito. Say doon lang. Matadim ka.